Sa unang pagbasa, gipakita unsay nahitabo sa mga alagad ni Hesus nga nagsunod gyud kaniya. Ang nahitabo, nahimo gyud silang magsasangyaw sa hitabo sa kinabuhi ni Hesus. Nya kining maong pagsangyaw nila ni San Pedro, ang pagsangyaw sa mga apostoles gibase nila sa ilang kasinatian uban sa Ginoo gikan sa pagtawag ni Kristo nila hangtod gyud sa ilang pagkasinati sa iyang pagkabanhaw. Unya gibase pud nila sa kasulatan sa panagna sa mga propeta. So gakuan ba gauban ang duha ka basihanan, ang panagna sa mga propeta ug ang ilang kasinatian. Kita karon kung gusto tang mahimong suod Dios Ginoo, kinahanglan mausad ni ang atong basihan ang sinulat nga panagna sa mga propeta. Nya dili naman ron panagna ang atong gisunod. Unsa naman ang gisuwat na gyud mismo binasi ni Kristo, kanang gitawag og ebanghelyo. Kay kanimo kung ebanghelyo mao gyud ni ang gisangyaw ni Kristo. So ibase na nato sa ebanghelyo ug sa atong kasinatian. Kusog ba mo mobasa og gospel? Kinsa dinhi ang magsigig og basa sa Biblia ta sa kamot? Wa mo'y klaro. Onya sunod unsa may buhaton? Kinahanglan doon na tay kasinatian, doon na gid tay experience sa Ginoo. Wa gani tay kasinatian sa Ginoo, maglisod gid tag sangyaw. Mo na sana mind and heart. Kay kani ang mind mao man ni ang mosabot. Kaning heart mao ni ang mupuyo. Mo bay mupuyo ba? Para gud anang moingon ang lalaki sa iyang uyab nga babae, I love you very much. Nya motuo sad ang babae, diya pa nas utok. Oh, I believe niya. Makilig man siya. Adi na tos heart. Na inikita nila aksyon dayon. Okay, human naman, diya naman dire. Igabot sa inikita na actual dayon mo na experience. Ang resulta magsigig pabunyag dinhi way mga kasal. Sigig kugos anang bata nga way kasal ang nanagkugos. Nga naman nasobraan ang kuwang ang iyang pundasyon dire. Na diretso sa kasinatian way pundasyon. Ang uban sad nasobraan sa pundasyon wa na say kasinatian. Kay nga naman mahadlok mupuyo sa pulong sa Ginoo. Mo na diri sa atong ebanghelyo ang mga sundao nakasinati na experience nila ang tanan yung nahitabo, pero di sila ganahan mo puyo, labi na gyud ang ilang authority niingon itabi ninyo ha nga gikawat ang Ginoo di ay kwarta mo na hangtod karon ang ila jud kunong gipanabi nga di na tinuod nga nabanhaw tong anlag Kristo, gikawat rato sa iyang mga tinunan. Si Maria ug ang iyang mga kuyog nga mga babae ug sila sa si San Pedro nakasinati pod, labi na gyud si Maria kanini atong kuan dinhi Maria Magdalena ug ang mga babaeng kuyog niya nakasinati gyud nga gikan sa lubnganan pag-abot nila diha pang mga gwardiya, pero abli na ang lubnganan. Nya ni pakita dayon si Hesus mo nang nihikap sila sa iyang tiil. Nya mao na to ang giingon ni Hesus, adto ang ako mga igsuon or ang ako mga disipulo, nya sultihi silang makikita ko nila didto sa Galilea. Didto ba ni sa Jerusalem na hitabo. Mao tong pag-abot nila sa Galilea, nabuhi ang ilang pagtuo. Pagkabuhi sa ilang pagtuo, ila na tong gisangyaw. Ang mga sundao nabuhi ang ilang dili pagtuo, ang ilang
kahadlok sa authority. Labi na gyud kay midawat sila kwarta. Kana bitang kwarta mga igsoon no, kun mo na atong ihatag, mo na atong dawaton, mahimo ba yatang loyalist anang kwarta sa naghatag ba? Oh, kami bitang mga pari kinsa tong dako kayog donasyon, maloyalist gid mi ana. Oh, ingon dayon mi, ati man na kay dako kay nagdonasyon. Ana. Pero kantong gamay kay donasyon siya, ay sagda ilang na siya. Request ba tog misas patay pa din, gamay kay nagkolekta lang na, ingna na lang iniglubong na lang. Siya. Ingna lang na ako schedule. Ana ba. Oh, dahil na kay di man ta maloyalis kay labi na muhug sa tawag tag 20 pesos nya lakaw pa kang tupitin layo ana. Pero kadto ganing muhug tag 20,000 muhatag sus nara ba kay schedule cancel na pangitaig gispes na Father Evaristos na ato dia tawag ato siya to'y puli dia. Sugot sa dayon nahon gito kay maloyalis man ta ato kanang kwarta peligro kay na mo na bitaw karon sa atong kuan sa kaning bugno nato nga politikanhon kaning ilarong pangumpanya. Kita nakasinati man kita ana murag nag-agad gyud sa kwarta. Kwartahay gyud. Wa gi kandidatong nidagan karon nga way kwartang gigamit. No. At least ba naagid kay kwarta kay wa kay kwarta sa di magsilbi mo dagan ka diha pag politika wa kay kwarta ni yabag ka. Ano bisan ganit tingalis barangay no kaning barangay level ba niya magitay mga official din is barangay ay sige suway diagdagan bisag konsehal lang wa kay kwarta ambot ka ha. Ni do na bay nahitabo din nga karon bang panahon na ba sa una okay kay to kay tong akong uyuan pila to ka tuig nagda sa among barangay isip kapitan hapit na malanggi tumuhilak kay magpapuli gid siya wa gyud ni puli. Pero karon sus grabe hapit magpinatyanay bisag barangay konsehal tungod anang kwarta maloyalis yun ta mao na ang gibuhat ni Kristo siyang mga apostoles do na gid say basic instruction unsa man ay gyud mo pagdala og kwarta sa inyong pagsangyaw way kwarta way ilisan way pudtil way gani sandalyas way balay nga inyong i-set up ug asa mo dawaton didto lang sad puyo nya ug mobiya na mo nang lugara pangita na sad mo kanang mudawat ninyo atang ninduta sa sugo ni Hesus no kinsa man ro dinhi ang wa gyud mag-agad og kwartas iyang kinabuhi tas ang kamot ano bang wa gyud ka magsalig og kwarta ako na lang sang ipaubos mo lisod man sa dugato yung imintin di ra bagid tinuod. Pero ingon ka pader kinsa bagoy mo ba tong niingon nako tong usa nako ka amigo siya pader kanus abagud taon nga wa magkidahang lag kwarta tanawa ra gud nang imong simbahan siya pila na may gasto nimo ana nako ba nga hapit na mo 60 million siya unya og way kwarta unsa ka diha na ingon nako ana naglibog na lang sa noon ko pero ang pasabot diha gud ang word kana bang nahigugma ka misalig ka sa kwarta kana maoy kuhaon kanang gugma sa kwarta ug pagsalig diha sa kwarta kay kun atong tan-awon gud kaning salapi kanibang salapi ba parehas mga sundao nana sila salapi kinsa may nihatag nila sa kwarta kinsa nihatag ang mga pangulo sa mga Hudiyo dili ang kwarta niabot nila tungod sa mga pangulos mga Hudiyo katong pangulos mga Hudiyo kinsa may gahatag adto nila nga nis kalibutan kinsa kamo good kamo kinsa may gahatag ninyo nga nis kalibutan kamo Sister Janing mo'y gabuot ang buhi siya dinhi niya mapuyo siya sa ibabaw di oy ang naghatag nato dinhi apil nako ang kusga kana
ang Ginoo. Di sa ato pa, ang kwarta, hinimo nato mga tao. Kita ra sa naghatag-hatag ang kwarta, pero ang naghimo nato, mao ang Ginoo. Muna ang gustos Ginoo, higugmaa gid siya, labaw sa tanan, kay siya may nagbuhat sa tanan. Nangaunsa naman noon taani, karina no imong higugmaon ang binuhat. Nya kadto na noong gabuhat, imong wagtangon. Mura ka hinuon og sa asam na to ikuan. Para ng tubig ba? Nahigugma ka sa tubig nga niaga sa imong gripo. Nya imong giguba ang bomba sa MCWD. Gibutangan nimo bomba. Mo sana kanang imong naong basig mauna na imong gihigugma. Kanang naong nimo ba? Mauna sige na kag usab-usab anang imong naong. Kay perti ginimong inlaba kanang imong balay mauna na imong gihigugma, kanang imong profesyon, kanang imong anak, kanang imong bana, kanang imong kabit, kanang imong kapuyo, mauna na imong gihigugma, labaw sa naghimo ni ana. Unsa may resulta? Patay gina imong kinabuhi. Tana dinhi sige man kog baligyag slot, no? Wa jud ko mahigugmaan ang slot. Ang akong gihigugma ang naghatag sa slot ug ang naghimo sa naghatag sa slot. Ana. Pero labaw gina akong gihigugma ang gahatag sa slot. O sana naghimo sa naghatag sa slot. Muna ini kadawat na nako anang inyong mga gipamalit sama anang inyong palit anang dopes kaning atong sus BF igdawat nako ana ako ginang ibalik ngadtos gahatag kung unsay tumong nga iyan ang gihatag no nang at least limpyo akong konsensya kay ibaw man siya nga ako nang gigamit sa iyang tumong mao ni ang role nato nga mga nagsunod sa Ginoo ang pagsangyaw. Mao bitang lipay kong mo-announce ninyo nga naa na tari umaabot nga ordinado ba kanang ordinahan nga magsasangyaw si Reverend Charles Quezon ugma bang adlaw iyang ordinasyon sa pagkapari ato ginang parishioners dinhi na tagalataban anak ni Ma'am Brenda o iyang papa si hindi mo ta ko Edgardo ba to? Eduardo. Eduardo. Nakaproduce gid sila og pari. Usara sad kabuk ilang anak laki. Nga nahimo pag yung pari. Hasta nindota no. Una kitang mga parishioners dinhi sa kaning kuan San Vicente Ferrer Liluan apil na sad mong mga online parishioners ato ning tabangan kay do naman ni siya gastuhanan nga kwarta atong gasto kinahanglag kwarta ba mga 400,000 tingali kapin para karon sa iyang ordination o para sad sa kantamisa karong Biyernes bitsa 22 alas 5:30 sa hapon magkantamisa siya diri kanang first mass niya. Gastuhanan nga po na. Pero ang gastuhanan na pagkaon, dili ihatag niya. Kung dili ipakaon sa mutambong sa ordinasyon. Kaya mo maganay dako ang gastuhanan ang pagkaon. Ay kanas Father Charles, magkuha naman na, magsige naman nagdupa-dupa. Kolekta na siya. Kaning among kamot mga pare, apil na ning niyang gas concelebrate na ko. Gamahanan man kayo ni. Inigdupaan ni, tubod man dayon ng kuhan. Kwarta. Importante kay among kamot mo na panalipdan gininamo among kamot kay maputol ni dinhi wa na gyud mo tubod. Kani may tuburan o kaning among baba kay di na nimo wali aso wa na gyud tay mahimo ani.
Mao na iya na pero ang gastuhanan karon kay wa pa man na siya kasugod og dupa-dupa na ay daghang gastuhanan. Kita kay nalipay tang na ay bag-o na sad nga ordinahan. So hangyoon ta mo, hatag mo sa inyong donations dinhi sa parokya or diya sa online. Ihatag ninyo ng atong online nga pagpadala. Diha sa opisina ihatag bisag pila. Ang ato pang natigom karon murag na apas mga 200,000. Nyag bana-bana na to mga 400,000 ang atong kinahanglan. So kuwangan patag mga 200,000 more or less. Sa kuan ra diha kanang kaon ra ni wa magkinahanglan anis Father Charles. Ang iyang gikinahanglan nga madayon ang iyang ordination ug ang iya sang kantamisa. Kita kay magpundok man ta, gutom baya na ighumas kantamisa kay taas-taas man ang kantamisa kay punan paskurog ba sa pari kay first mass guna dugay kay na mahuman. Magkurog-kurog anya daghan sa nang pasalamat kinahanglan kita nga pras kasal ba ang kasal di ba og magtipon kanang gikasal wa man na makinahanglag tag 100,000 50,000 sa tinud-anay ang gikasal ang gikinahanglan na honeymoon mura gyud ang ila og kanang pag-bless sa pari mura gyud ilang gikinahanglan kinsa may nagkinahanglan anang dagko kay gastuhanan ang mutambong mga buangon kay tanan mo demand gyud kaon mo demand gyud anang picture mo demand gyud anang murag i-movie hangtod dagko na lang hinong kay gasto mo na nagkinahanglan pero ang mga gikasal oy basta maka-honeymoon lang manana guyab na nagbugnaw kayo ikaugma no mao ra gyud na pero kita isip community. So isip community ato sa ding tabangan. So ay mo di siya ang gitawag og gugma sa naghimo. Ang naghimo sa pari nga mahimong pari ang Dios. Ang naghatag sa nimo dihagbahandi ang Dios. Atong i-share para madayon ang paghimo sa bag-ong pari unya mubawas pud na ang Ginoo nato sa daghang grasya. Muna sa atong tubag sa Salmo, unsa tay atong tubag? Ampingi ako Dios, na ikaw ang akong gilauman. Kana. Ampingi ako o Dios kay ikaw man ang akong kalauman. So ayaw na kabalaka imong i-share imong kwarta ang muamping nato mao ang atong Dios ug adto sa tamulaom niya dili aning atong kinabuhi dinhi. Muagi rata dili dihas kwarta tamulaom kung dili adto ta sa nagamping yun nga tinud-anay nato nga mao ang Dios nga nabanhaw nga atong gisaulog karon.